Korean Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang at matatampo nagdasangan nga Sugar. Bi, talikod, Bi. Rapuhan ako imong likod. Yay! Lahir gini na uyab sa. Kaya na imotiman ba? Yung matrapo sa likod. Uyab kita. Best friend rin ako, Sugar. Best friends ba karon? Nya, sa mga paingon. Ha? Atong gina paingon sa kwan ba? Pasamaw na. Kailangan yung mga pohon. Ay, pagbuot-buot, oy. Di ta makabuot sa kapalaran, no? Di isa ginamahitabo ba? Kay, ano ni unay ning Sugar? Best friends are good me. Oh, di harami ko ito. Sige na. Mulakaw na ko, Jay. Ha? Oh, di ka butan og tiwas sa mga duwa. Nga pa ko'y lakaw. Ika ni bahala, diha. Dako naman ka. Maod ang gisapot ka, kagiingnan ka ni Jay nga best friends ra gid mo. Ha? Dili mong good? Jay dili, oy. Ikaw may nagsika na ko, ron, unya, lagot kay nang naong ni mo, ay. Ay, girl, nganong di naman lang kamutugan nga in love ka ng best friend ni mo. In love good town. Ay nalang paglimot kay, klaro pa kas obvious, Jay. Oh. Duty ba ka? Oh. Dumanda ka Ge. Oh. Abi, na ko mamauli na ta. Manihapon sa ta kay, naku-importante isulti ni mo. Ikaw man. Sige. Busog ra ka? Gamay ra lang yung ikaon. Ano sa may tuyo ni mo? Kan, ay babi. Nakabantay ko ni mo ba nga, maldita kay karon. Ngano maga? Nani mo? Mapit ay tagkuhan, convenience store niya. Palitan di ka chocolates. Hindi na kinahanglan. O sa lagi isulti ni mo. Sige. Kami na ni Jessica. Di ba sa tanang gipanguyaban ako? Siya may... Wa ko'y ganahan nila bisan kinsa. Oh. Pero naaraman na ni mo kung kasi magustuhan ni mo. Oh. Ngayon ni sulti pa makanako, ani. Ansa man, inahan ko ni mo, kinahalan pa ka mananghid o magpahibaw na ako. Sugar. Pero sultihan ti ka, Jay. Wa ko'y labot kung makauyab ka o dili. Oh, nangipos lagi kasi mo mga butang. Asa man ka? Maadto ko sa Cebu pa. Ato na ko manarabaho. Oh, unsa? Nangita lang ko mas nindot og opportunity.
Jay. Ay, hambot ni mo. Sige na, oy. Mag-duty na ako. Oh, tagal kay miss call kay ni Jay. Ay, sa mukha ni niya, eh. Akong tawagan, Bi. Ay, salamat. Kinanawag na gid ka. Wala ka masulti nga malarga ka. Ngano? Kinahanglan ba ko mananghid ni mo? Ah, sugar. Ay, kuting na ni ko. Asam ka dapit sa Cebu. Nga naman? Nakoy ba na niya? Sige na, tagin ako. Surprise! Jay? Nganong ni aman ka? Di ba, naingon mo ko nimo nga nakipadaan mo? Mo ni. Kini. Ako ang kagalingon. Ikaw na ang mahugid ka, uy. Dali, suwad. Nagod sa manday ka din, eh. Gimingaw ko nimo. Pagtarong ko, no. Lagi. Seryoso ko. Sugar. Jay. Unsa? Nay tabo ninyo? Lagi. Ni anay siya gimingaw siya na ako. Nya kalit na nino nga ninitabo na mo. Sugar! Ano? Wala ko na ko. Day, sige na. Wala ka na siya. Manawag lang niya ako. Amping din niya, ha? Wala ba ko diri para protektahan ka? Sus. Salamat sa pag-ari. Balik ko na yate ka. Ano na ka? Ambing. Dili ka kumabdos. Magpiti ko. Unsa? Mabdos ka? Oh, Unya unsa may plano nimo? muli ko sa amo. Huwag ako sultihan si Jay. Mas maayog sa personal may magkastorya. Ang anong takan may nagtaho silang, Jay? Sugar? Iha? Tita! Uy, ganun di ka mas gawas. Wa ba may pao si Jay? Gani uli ka? Owa, tita. Ah, imo dahil siyang gisurprise sa adlaw sa iyang kasal. Kasal. Dali, dayon. Sugar? Uy, na. Sugar, paminaw ako. Ikaw na di ko ni mo kiato sa Cebu. Para mo tilaw ka na ako. Sugar. Si Bayes ka, Jay. Well, congrats ninyong duha. Oh. O congratulations ni mo. Kay amahan na ka. Sugar! Bisag sakit na, okay lang. I will understand. There's nothing I can do. Ikot ako sa pagduko.
ug maglingo-lingo samtang ang kasing-kasing ko Kalagot. Grabing kalagot ang akong gibati sa gibuhat ni Jay. Og naglagot sa gusto akong kaugalingon, ngano na pada ako ni Jay, ang akong best friend. Dinhin na lang ko utob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.